kanang mga bana sa mindset sa atong komunidad, paghatag og kwarta mauna human na. Mo trabaho na, pero kung yun mong bana nga, ikaw lang anak day kay kapoy ko gikag trabaho, daghang kay ko gibuhat didto. Oh, makareklamo di ay ka. Nga igura man kang gadawat og kwarta, di ba pait kaayo nga pamalandungon. Nga sa imong tangkaharuhay, sa imong pagkabatanon, wa manutang kagagikan sa lisod nga pamilya, hayahay haruhay ra magudunta pug ka, nganong karon nga nibalik man tas kapigot sa kinabuhi. Maunay imong ibotang sa imong alimpatakan. Maong parang dili ka mapigar anak nga sitwasyon, kung mosulod ka sa kaminyoon, dapat hitsas ka. Madili ka magsalig sa imong bana. Nga gawas nun pug ka, kinahanglang aduna po kay kaugalingon nga source of income. Kinahanglang na po kay kasuporta sa imong kaugalingon. Oo, mabuhi pug ka nga dili magsalig sa imong bana. Kay kung ikaw nagsalig ra ka sa imong bana, ay wa gyud tabla gyud ka. Pero mao na ginaingon nga maniguro gyud ta, labi na ron panahon na nga mahal na kay sa nga tanan, di ta magsalig sa atong bana, kay uroy og mahitabo nga bulagan ka. Wa kay kapaingnan. Pero kung aduna kay trabaho, kumpiyansa ra gyud kag bahala ka. Mabuhi ra nako akong kaugalingon og nay anak, mabuhi ra nako ni sila. Ingon anak mga maring. Binuang ra nga istorya mga maring, pero kung nadutlan ka, hala, react diha og motuo ka, disgrasya. Tupod mo na ako naminyo, baday kung wala ma. Ay, nako mga maring. Pero, kung nasulod na jud ka sa laang sa kaminyoon, i-enjoy gyud maring. I-enjoy na gyud lamang. Paano may back out tay? Wala may balikay. Lahusay naman ni mga maring. Maunang, sigurado ay mong kaugalingon, inisulod nimo sa kaminyoon, nga naagog kay imong kwarta pod, nga imong makumkum. Kay dili tanang bana mo hatag og kwarta. Dili tanang bana palanggaon ka pag abot sa ayuda. Kung makatiming kag banang dalo, ambot lang nimo day. Magsigir kag lugod sa imong bilahan hangtod mo aso. Wag yoy, kwartang maton. More na akong tambag mga maring. May istorya mga maring. Nagot ko. Lahit taro ko ng mga palopian job. O, para malipay ka, naa sa comment section ang konsumisyon.